karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ayon mo kakaron. Di ako sa iyong bahay sa Pangpang. Tugusam ka diha. Wa ka magpakabanas pagpangita ni Kent. Aron magsusi ko na unsa na siya. Mong ako na lang ang mangita niya. Importante gud kayo nimo si Kent. Kadaghan na ka mangutan na, ana. Maogi hapon nga akong itubaga. Hans BFF me. Busa, kung sa may dili maayo nga nahitabo siyang kinabuhi karon. Kinahanglan ako sing amaaman. Tungod kinahibaw ko nga. Nag-inusara lang si Kent kami itubang karon sa iyang problema. Aisa, balik na diri sa bahay. Dili, Hans. Unungan ko si Kent sa iyang problema karon. Busa, pangitaon ko siya. Pauli, Mupauli ko diha kung makita na ako si Kent. may asawa na siya. Asawang maluibon. Asawang mangingilad. Mao ka na si Claire. Dili na taang mga ilabot silang problema, Aisa. Binyo na lagi na sila. Pasagdi sila nga musulbad silang problema. Dili, Hans. Best friend gig si Kent. Og dili lalimang yan na sinati karon. Inay nga midawat na siya nga ang bata na lang iyang fokusan. Pero nahitabo pag yun ni. Aisa, Osbon ko, Hans. Unungan ko si Kent sa iyang problema. Kay suod bing marigigala. Sorry. Pero, dili pa ko mo pauli diha. Bye. Kent, kinahanglan mo tubag ka na ako. Kent, unsa man gyud nahitabo sa ospital? Ha? Nakadungog ko nga maanak ng imong asawa. Ug nahibaw ko nga miadto sa ospital si Dong Hans aron sa pag-alalay nimo. Pero nganong misangko man ka dinhi sa amo? Sigurado ko nga wa pa makagawa sa ospital ang imong asawa karon. Tuwa pa sa ospital si Claire. Unya, nganong ni amang ka dinhi ug magul-anon? Nang Marta, ang tinuod. Sige, Kent. Sultis tinuod. Ang tinuod. Napukus ko sa pagpakasal ni Claire. Tungod kang Ayesa. Oh, unsa? Si Ayesa ang natukmod na ko nga pakaslan si Claire. Kaya lagi, mabdos na si Claire sa among anak. Og dili gusto si Ayesa nga mataw ang bata nga way amahan. Dili mo sugod si Ayesa nga talikdan nako ang akong responsibilidad kang Claire. Silang duha, si Kuya Hans, ang nagpugos nako. Kuwang na lang nga si Kuya Hans ang mupaso para nako paingon sa altar sa kaminyoon. Unsa? Ay, nganong napugos man ka? Sa akong nahinumduman, nga uyab mong daan ni Claire, di ba? Nagbuwag ng bidaan sa ngabot sa kong kinabuhi si Ayesa. Ug si Ayesa ang akong gimahal sa hilom sukad pa sa sinudanan. Ug nganong kultobra man sa hilom ang imong pagmahal ni Ayesa? Tungod kang Kuya Hans. Oo. Si Hans nasap. Mao'y gusto ni Kuya Hans nga malayo ko ni Ayesa. Mao nga dito siya mapabor kang Claire. Hangtod nga, napatuo ni Claire ang tanan nga mabdos siya sa akong anak. Unsa? Sa laktod, gipakaslan ko si Claire tungod sa bata. Apan, ang bata ang nakaingon sa kadako sa akong kahiubos ni Kuya Hans ug ni Ayesa. Ay, ngano man? Tungod kay dili Pinoy ang bata. Oh, Kundi usa ka foreigner. unsa? Itom ang bata nga gipakatawo ni Claire. Usa siya ka Black American. Kinuo ko. Kung makakita ka sa bata, dili na gani kinahanglan nga ipa-DNA test pa kini. Apan ngano man? May kaliwat bang Black American si Claire? O kamo? Wah, Kinuo ko. Diin maniyagikan ang maong dugo sa bata. lambot lang. Kay sukad pa sa sinudanan nga nagduda ko. Tungod kay Maayo mangita si Claire og alibay. nahubog ko sa usa kay gayon. Ug naabtan mi ni Iyesa nga pulos way sapot sa ibabaw sa kama. Mibarog si Claire nga dunay nahitabo na mo. Og milampos siya. Tungod di Kuya Hans.
Mobalik yun ni Hans ang tanan. Gamhanan gid ang tingog sa imong maguwang. Mao nga gusto na kong malayo nilang tanan. Gusto kong mawagtang ining kalibutan na. Kent, ayaw gyud paghuna-huna sa paghikog ha. Dako ba ikinang saas Ginoo? Bisan unsa pa kadako o kabugat sa tong problema. Aduna gyud ni kasulbaran Kent. Timan ina. Manang Marta, Sige, tago lang una dinhi sa bay. Way mahibaw nga ni ara ka dinhi sa ubos sa inyong karaang bay. O, gaw. Asam talaw sini? Sa inyong bahay o sa bahay sa imong bana? Manong atom tas amo. Namo ko'y bana. Adto ko pa ulit ito. Gani. Ato ka dito. Sige, sige. Oy! Hala! Nagbata naman dahil ni si Pugoy! Ay, gutom na ka dong! Dada, tutoy dong! Oh, tutoy dong! Ay! Mas nindot yun nga makainom ang bata sa gata sa iyang inahan. Oy! Bitaw. Ikay pa inom. Oy! Anong ako gutaon? Patatiyan na. Oh, kung naa pala ko'y gatas, no? Taba, James. Kung naa pala ko'y gatas, ay ako na nagipasusoy. Pero, unsa ang mga kurayot naman ng tao niya akong soso. Patod siya gamay, ma'am. Ay, bisan ka ng kuha ng pila kalandok lang ba? Hilom ng ason. Oh? So makapahapak ka na ko? Ay, sa paghapak. Oy, nagkugos ba ako ni Baby Edmond Monser? Panuway. Kasi panuway, ma'am. Maghilom lagi! Sa muka ni mo ay. Oh, ilom good. Wasab din sa ilang beaches si Kent. Way nakakita niya nga may anhi. Hain mo gid ka siya. Dito na sad ko sa studio. O sa mahibaw si Franco na hain si Kent. Kent, please. Please, tupag ka na in town ko. Please. nanawag na sa si Esa. Dili gyud na nimo tubagon. Klaro kaayo nga nabalaka na nimo ang imong best friend. Way kapuslanan ko na ako sa tubagon ang. O ganun wa may kapuslanan. Gamahanan ang tingog ni Kuya Hans alang kang Ayesa. Dili pa ko gusto makabati sa tingog ni Ayesa. Nga naman. Gamhanan ba sa bang tingog ni Ayesa para nimo? O nang, dili ko makapalibad sa nanayang gusto. Kent, dako ka na. Dili ka na parihas sa una nga gamay ka pa. Nga mahimo kang daog-daogon sa imong maguwang. Kuhaan sa duwaan. Mahimo ka na sa pagbarog batok sa kaarogante ni Hans. Dili ko mahimong suklan si Kuya Hans ng Marta. Unsa? Nakasaad ko sa among himat yung amahan. Isaan na ko nga di ka musukol sa imong maguwang. Ikaw ang mangon. Musunod ka sa tanan niyang gusto kay makaayo kini kanimo. Makaayo ko no alam nako ang tanan imando ni Kuya Hans. Ug mao kini ang resulta siyang gusto nga magpakasal ko kang Claire. Nag-antos ko. Sige, pahuway lang una. Kalma. Pero, dili ka mahimong mutago hangtod sa hangtod, Kent. Og dili mahimo nga ang tanang pagbuot sa imong maguwang nga may kasuko sa imong inahan ang imong sundon. Oh. Wa ko makauyon sa gimando sa imong amahan nga ipasunod ang tanang gusto ni Hans. Dili perfecto si Hans. Og nahibaw ko nga matag desisyon niya para nimo nagbase sa iyang kapungot sa imong inahan. Ang Marta. Nakita ko ang reaksyon ni Hans sa adlaw nga gidaan ni Papa Emilio nimo ang imong inahan diha sa inyong bayis ibabaw. Kasuko ang naa sa mga mata ni Hans nga hilom nga naghilak sa ilawom sa punuan sa mangga. Kasuko nga makita ko gihapon siyang mata hangtod karon nga dako na siya. Unsa? Kent, anak kasab ni Emilio Monsera. Katunga sa inyong katigayunan imo. Og dili mahimo nga tanang makalipay nimo iyang kuhaon gikan nimo. Gikan sa duhaan hangtod ni Kara. Og Milampos na siya sa pagkuha ni Ayesa gikan ako ng Marta. unsa? Ng Marta, si Ayesa ang tanan para nako.
Si Ayesa ang gusto kong ikauban hangtod sa kamatayon. Ingon anak gid ay kamahal nimo ang pangasawunon sa imong maguwang? O nang Marta. Kinuo ko. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!